Yung hapon ka natong tanan. Kumusta naman kamo? Maayo pa ba gihapon? Salamat sa Dios. Karon ato gisaulog ang Domingo sa Santissima Trinidad o Trinity Sunday. Sa tinuray sa kiniadlaw, daghan gayod ang mga pari, apil na ako nga makaingon gayod nga Trinity Sunday is a preacher's nightmare. Kay lisod gayod i-explain kung unsa gayod kining Holy Trinity. Pero makalusot gihapon kami. Kay usahay moingon kami nga si Saint Thomas Aquinas gani, great philosopher na siya o great theologian. Unya gusto gayon niya sabton ang Trinity, ang doktrina sa one God in three persons or Trinity, o gusto gayon niya kini ipasabot sa mga tao. Pero ang ending gi-conclude na lang niya nga ang Trinity usa ka mystery. Ang Trinity usa gayud ka mystery. Pero sa common nga explanation base sa simbahan, moingon gud kita nga Trinity is one God, and in this one God there are three divine persons: the Father, the Son, and the Holy Spirit. Yet they are not three gods, but one eternal God. Naipuduban nga para mas dali lang masabtan ang Trinity, itandi nila ang Trinity sa 3-in-1 coffee. Kay ang 3-in-1 coffee, naanay kape, naanay creamer, naanay asukal. Pero sa usa ka sachet nahimo silang usa. Nahimong 3-in-1. Para sa ako pod, ang Trinity sama lang pod kini sa pamilya. Kay ang pamilya na ay nanay, ang pamilya na ay tatay, o naay anak o mga anak. Unya kung ang pamilya naghinigugmaay, nagsinabtanay, o ilang gidawat gyud ang usag-usa, pwede natong maingon nga usa na lang sila. One happy family. O kung dako kamo na pamilya, one big happy family. Aside sa pagtuon nato nga aduna kitay one God in three divine persons, simple lang gayod. Gusto lang ipasabot sa atong Dios na siya nakipag-communicate gayod kanato. Simple lang. Nakipag-communicate siya kanato sa language na pwede natong mahikap, sa language na pwede natong makita, sa language na pwede natong madungog, sa language na dali lang gayud natong sabton. Sa pagtuon nato sa Holy Trinity, masabtan gayud nato ng atong Dios Amahan nagpakabana gayud kanato. Nagpakabana kanato maski pa moingon kita nga kita makasala, kita kanunay nakasala, pero makita gayud nato kini ng atong Dios nagpakabana gihapon kanato. Iyang gipasabot sa ato na dili siya layo, kundili naarang siya sa atong kiliran. Iya pod gipasabot kung unsa gayud siya kamahigugmaong Dios.
sa unsa na pamaagi. Pinaagi sa pagpadala niya sa iyang bugtong nga anak, si Jesus. Gipadala niya ang iyang bugtong na anak para kita luwason, para makig-uban siya kanato, ug para masabtan nato ang plano sa atong Dios, ug masabtan nato ang iyang kadakong paghigugma kanato. Mao nang ato gayud maingon nga gihigugma gayud kita sa atong Dios. Pero daghan pod kanato ang magduha-duha kung tinuod ba gayud nga mahigugmaon ng atong Dios. Labi na kadtong wala pagayod kaila kaniya. Usahay manggod ang pamaagi sa paghigugma sa atong Dios, medyo lisod sabton usahay. Labi na kung kita wala pagayod kabalo sa meaning o naka-experience og tinuod nga gugma. Unya kamo, naka-experience sa ba kamo og gugma? Kanang tinuod gayud na gugma? Yes. Di ba ang gugma usahay makabuang? Di ba no? Makabuang. Especially kung patay na patay gayud kita sa atong gihigugma. If we love someone, we do our best para gayud maprotektahan nato ang atong mahal. If we love someone, we do our best para gayud malipay ang atong gihigugma. Ingnan ni gayud pag mahigugma kita. Ug maupod kini ang atong Dios. Mao lang parehas lang gyapon siya na parang nabuang pud siya tungod sa gugma. If we are in love, we are like God. Ingon pa sa Tagalog, lahat ibibigay, lahat iaalay sa mahal nating tunay. If we are in love, we learn how to sacrifice. Sacrifice our pride, sacrifice our dreams, sacrifice our whole being para lang gayud sa malipay ang atong gihigugma. Sama lang pud kini sa atong inahan nga si Maria, tungod sa iyang dakong pahigugma sa atong Dios. Nag-yes gayud siya sa atong Dios Amahan. Nag-yes maski pa perting lisura ang iyang sitwasyon, pero nakaya niya kini tungod kay anaa ang iyang dakong paghigugma sa atong Dios. Ana ang iyang dakong paghigugma kang Hesus. Sa pagsaulog nato sa Domingo sa Santissima Trinidad, hinaut unta nga dili nato kinihimuon nga komplikado o lisod-lisurod natong atong kagalingon para lang gayud masabtan nato ang kalawom sa meaning o masabtan nato ang Holy Trinity. Dapat dili kini ang atong i-focus. Kaya ang atong dapat i-focus ang simple lang na mensahe nga ang Dios mahigugmaon ug tungod sa iyang gugma gipadala niya ang iyang bugtong anak na si Jesus para kita luwason. Unya sa pagbalik ni Jesus, iyang gipadala ang Espiritu Santo para padayon kitang gabayan, padayon kitang protektahan, ug padayon kitang makafeel sa gugma sa atong Amahan. Amen. Palihog manindog ang tanan. Ang Santissima Trinidad sa gugma maoy nagmugna sa tanang mga butang, puno kita sa katingala o kahibulong tungod sa mga talagsaong butang nga gihimo samahan sa anak ug sa Espiritu Santo.
Busa uban ang mapasalamaton nga kasing-kasing magdungan kita sa pag-ampo diya sa pag-ingon, among may gugmaong Dios, pamatia kami. Among may gugmaong Dios, pamatia kami. Alang sa atong Santo Papa, si Papa Francesco, Obispo, si Josefalma ug sa tanang kaobispuhan nga nagpadayon sila mangulo kanato diha sa pagsimba sa matuod nga Dios, magampo kita sa Ginoo. Among may gugmaong Dios, pamatia kami. Alang sa kanasuran nga naungkag tungod sa pagdumot ug sa kahadlok nga ang espiritu sa kamatuoran magdala kanila ngadto sa kaungayan ug kahusay, magampo kita sa Ginoo. Among may gugmaong Dios, pamatia kami. Alang kanila nga naganto sa balatian sa hunahuna, sa lawas ug sa kalag, nga makakaton sila sa pagpailob, sa paglahutay ug sa paglaom, magampo kita sa Ginoo. Among may gugmaong Dios, pamatia kami. Alang kanato dinhi niining matuuhong katilingban, nga magpuyo kita diha sa kahiusaan sa gugma sa Santissima Trinidad, magampo kita sa Ginoo. Among may gugmaong Dios, pamatia kami. Alang sa World Meeting of Families nga pagahimuon sa Roma o sa Archdiocesan Family Congress dinhi sa Sugbo karong Hunyo 22 hangtod 26, 2022 nga unta mahimong malampuson, magampo kita sa Ginoo. Among may gugmaong Dios, pamatia kami. Alang sa kalampusan sa pagtukod sa atong bagong simbahan, ug nga sa tanang nga mapanalipdan nga malikay sa sakit ug disgrasya, ang tanan nga lumilihok niini, magampo kita sa Ginoo. Among may gugmaong Dios, pamatia kami. Alang sa atong mga sponsors, benefactors ug donors sa atong mga proyekto, ilabi na sa pagtukod sa bag-o nato nga simbahan, nga ang ilang kinasingkasing nga hinabang, mamahimong kapanaminan sa uban, alang sa pagpalambo sa bertud sa paggamang-gihatagon, ug ang madagayaong grasya sa Dios, matagamtaman sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Among may gugmaong Dios, pamatia kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo, nga si Teofilo Kamumot Obispo, Joel Chevalier Pari, mga sulugoon sa Dios, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Among may gugmaong Dios, pamatia kami. Alang sa atong mga mihalin nga kaigsuunan, nga moambit na sila sa walay katapusang himaya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Among may gugmaong Dios, pamatia kami. Amahan, pamati ang among mga pag-ampo nga gihalad namo alang sa tanang kabuhatan, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa ngalan sa imong anak nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen.